the dangers of pride, and the rewards of humility. Ang pagkadelikado sa garbo ug ang ganti sa pagka mapainubsanon. Two verses nga atong gibasa. But this afternoon, I'm going to expose the three parables nga gihatag ni Christ sa chapter 14 sa Luke. There are three parables actually nga atong tan-awon. And then gi-insert na ko ang James 4:6. So first of all, sa Luke 14:11, atong gibasa din na ang highlights sa atong message this afternoon. Ingon si Christ, "For whoever exalts himself will be humbled, and he who humbles himself will be exalted." Duha ka different nga situation ang humbleness o kining pride. Ang pag-exalt o ang pag-humble down. Ingon si Christ, siya nga naningkamot sa pag-exalt siyang name. Kanang maningkamot ka ba nga musaka ka, mulabaw ka sa tanan, ipaubos nun sa Ginoo. Pero ang naningkamot, magpaubos mo ni isa ka sa tong Ginoo. And then si James, sa James 4:6, ningon si James, "But God gives more grace. Therefore he says, God resisteth the proud, but giveth grace to the humble." Now, let's go on to the biblical principle sa success. Now, when it comes to success, daghan ta gi-consider right understanding, right discipline, foundation, spiritual foundation. And you know, walay problem sa imong faith. You have the faith, you have the vision, na kay pagpaningkamot. But there's one thing I consider na to sa principle sa success when it comes to material, emotional, relationship, even spiritual, ang pride. Ang pride ang isa sa pinaka number one enemy sa grace. In fact, it is the only enemy sa grace. Ang grace mo flow if there's humbleness. Ang grace, ang barrier sa grace, sa favor sa Ginoo, once na ay pride. And gusto na ko mamina mo, usually ang atong pag-picture out sa pride is hambugiro nga tao, di ba? Masa gani ang tao mo ingon, ako'y nagbuhat ani, ako'y naghatag ani, moingon nitag hambugan nimo eh. Pero dili lang na ang manifestation sa pride. There are pride sa atong life nga dili ta aware nga even sa atong form of humility, it is actually a manifestation of pride. Now, first maghatag tag isa ka parable. You know, ang Luke chapter 14 napuno ni siyang parable ni Christ, and there's only one lesson lang dinhi. Ang difference sa humbleness o sa pride. Now, sa 7 verse 7 to verse 11, follow me silently sa inyong Bibles. Naghatag si Christ og parable dinhi, the parable of the embarrassed guest. Verse 7, New King James akong version. "So he told a parable to those who were invited, when he noted how they chose the best places, saying to them," verse 8, "When you are invited by anyone to a wedding feast, do not sit down in the best place, lest one more honorable than you be invited by him." Verse 9, "And he who invited you and in him come and say to you, give place to this man, and then you begin with shame to take the lowest place." Verse 10, "But when you are invited, go and sit down in the lowest place, so that when he who invited you comes, he may say to you, friend, go up higher, then you will have glory in the presence of those who sit at the table with you." 11, "For whoever exalts himself will be humbled, and he who humbles himself will be exalted." Now, si Christ naghatag siya usa ka perfect dinhi nga illustration. Naghatag siya isa ka situational nga example. Ingon siya, kung mo-attend daw kag wedding, you know, ang wedding sa Israel nga time, during sa time ni Christ, isa ni sa mga dagko nga occasion sa Israel. And during their times, once na wedding, murag ig nagfiesta ang entire city or barangay. And ingon si Christ, common sa ilang time nga once na wedding, naagi invited nga mga honorable nga mga guest. Kung sa atong time pa ni na-invited nga mayor, na-invited nga mga concejals, or mga barangay officials. Now,
Si Christ naghatag sa situation. Kung mo-attend daw kag wedding, ayaw lingkod sa lingkuranan sa mga honorable nga guest. Ayaw pangitag taas nga kada bang gusto nimo mailhan ka ingon si Christ. Kay kung moabot ko no ang bisita, nya mas taas pa siya ranggo nimo. Basin niyag maulawan ka, panaugon ka, ingnon daw ka, sir, pwede ka munaog kay napay may mas labaw nimo. And basin daw maulaw ka. Kung mo-attend daw kag wedding, ingon siya, pangitaa ang pinaka-ordinary nga lingkuranan. Aron, kung wa may moabot nga taas nga tao, ingnon ka sa nag-invite, sir, pwede ka mo balhin din sa taas o honorable nga lingkuranan kay wala nangabot, possible, wala nangabot ang akong mga guest. And nagtudlo si Christ dinig attitude sa humility. When it comes to success, ang pinaka-attractive gyud nga character sa tao ang humility biya, humbleness. Ako nagtuko, ang first sign sa usa ka mature nga believer once magkat-on ka pagpaubos. And number one sign sa usa ka immature nga believer is actually ang dili pagkontrol sa pride. And isa ka sign nga naa na hinihinay nga growth sa atong spiritual life once nata sa lowest part sa stage sa atong spiritual life. Ang point nako is kanabang humble ta. Lahi ang humble o kanang low og self-esteem nga tao. Ang tao nga walay self-confidence dili man na pasabot nga mao nay humble. Wa pud ta nag-ingon nga once humble ka wala na lang kay courage mangandoy, dili lang ka maningkamot. That's not humbleness. Ang humble is naa kay achievements pero never ni mo inform sa uban nga naa ka ana. In fact, ang tao nga naay attitude sa humbleness, madungog nimo usually si expression by God's grace. By God's grace. Kung Christian believer ka, taod na ka sa Christian family, nasabtan nimo ang pasabot ana is tungod sa Ginoo, dili sa tao. Pero aware ta dapat. Kay sa atong company, even sa family, even sa government, sa church, naagi pag-practice dapat sa humility. Naiisa ka manifestation gihatag din ni si Jesus Christ. Ang pride nag-focus sa authority. Ang humbleness nag-focus sa obedience and submission. And sa company nato, naamagid ang competition. Gusto ta ma-promote from empleyado to supervisor to manager. And even sa school, gusto ta ma-top notcher ta sa school. And wala problem. Pero kung nay hunger, nay thirst bitaw, nay intense nga desire nga gusto na ko mailhan ko sa mga tao, no, that's dangerous. Ingon si James, pride goeth before destruction. I think si King Solomon. Pero ingon si James tinyo, God resisteth the proud. Ginabadlong, ginasuklan, ginakalaban gid sa Ginoo ang mga garbuso nga tao. And then ingon siya, but He gives grace to the humble. Once ang tao puno tag pride, Ginoo gid atong kalaban. Pero once na humility sa imong heart, no tingala ka, do na gyud promotion. Do na exaltation. And another thing makita nato din ha. Sa Matthew 16:25, ingon din ni si Jesus Christ. Open your Bible sa Matthew 16:25. Whoever desire to save his life will lose it. But whoever loses his life for my sake will find it. Ang pride, kabalo mo ang pride, ang principle sa pride is, dapat daghan ko madawat. Dapat dili ko maalkansi. Dapat dili ko malugi. Ang pride nag-focus sa getting. Pero ang humbleness, nagdemand og pag-lose og something para maka-gain kag another level sa imong character. Ang principle sa success, dili lang biya tanan gyud getting. Pero ang mindsetting sa tong secular, ayaw palkansi. Dapat naa nimo tanan, tanang talent na nimo, tanang dungog na nimo, tanang learning na nimo, tanang attraction na nimo. Pero ingon si Christ, tan-awang biblical principle, give, nakailus, give and you will receive. You need to give up, you need to be empty once again in order para mapuno kag usab.
kung baton kag bato, baton og tinapay, it means imong suklian og kindness na is something nga imong i-give up para mag-gain nimo, ma-acquire nimo ang isa ka dako nga blessing. Which is opposite sa tong secular. Katong secular, ayaw palkansi. Lugi man ka. Dapat inani, dapat ubalos ka, dapat ikaw ang mas labaw niya. You know, muna siya pride. And you know, munang atong life, lisod kayo usahay, mo follow sa Ginoo kay ingon si Christ, give up everything to me. Ingon mo siya, isurrender tanan imong life nako. If any man will come after me, ingon si Christ, let him deny himself and take up his cross. Taking up your cross, it means you will totally surrender your life, even your career, relationship, ang imong entire life. Imo i-give up imong life and then you will find rest for your soul. Ingon si Christ, and then you will be my disciple. So ang success church atong hinumduman nag-start yun sa pag-losing, sa pag-give up, and that's humility, humbleness. First step sa success, humbleness yun. Everything will just flow once na humble nga heart. Tanawa ang time ni Christ, kinsa man ang mga naunang recipients sa blessing, sa miracle ni Christ, ang mga buta, ang mga leper, ang mga masakiton, ang mga naghapin diya sa dalan, kay sila man ang mga humble nga tao. Usually, ang tao na gitawag og hambog. You know, kinsay humble din Amen, walay ni amen. You know, lisod din ang moingon ko, humble biya ko. Do you think katuuhan? Kanang moingon ko nga, guys, kanang wala ko anak, humble na ko ron. Di ba lain kay paminahon? Murag contrary sa imong gi-claim. Actually, ang humbleness, dili ka kabantay nga humble ka. Mawitaw, wag ka balo, ana. Unsa ni ana? Kamo kabalo ba mong humble mo? Wala pod. Humble gero. Yes, ang humble nga tao, usually ang makapansin ang imuhang tapad, ang nag-observe sa imong life. Mo na usually, no? Actually, ang humble nga tao, di ka kapansin nga humble ka. Ang tao lang mo ingon, kana si Kuan ba kay ganahan ko niya kay humble na kay siya. Kay kung kay balo ka nga humble ka, ingon si Franz, humblegero na siya. Humblegero. So Proverbs 16:18, unsay may tabo, if naay pride sa tong heart, pride goes before destruction. You know, every time mo mention ng Bible destruction, isa ni siya kahadlok yun na situation sa life. Nakoy illustration, naay group sa mga wild nga mga G's bitaw ng mga gansa. And nag-form sila V, ng lupad sila. And then ang ilang leader nakita og usa ka field. Yung sa mo hapita didto mga unta. So nanaog sila tanan sa uma. Din sila enjoy kaon didto sa mga pagkaon. Pila ka oras ang nilabay, anto naghapon na lang, sila pangaon. Naay group sa mga gansa nga nang lupad na pud. Ingon din to ilang kauban sa ubos. Oy, tanan, nangabot atong kauban, manglupad na ta, mabalhin na ta sa next nga destination. You know ang problem. Paglupad nila, nakapansin sila nga dili na sila makahunat og saka. Kay busog na kaayo sila. Sa kung saan nila gunat og lupad, pila lang ka meters, mubalik yapon sila sa ground, kay nasubraan sila ka-enjoy, ka-focus sa nindot kaayo nga food, attraction, hantod na busog sila maayo, and then dili na sila makalupad. And taod-taod, nangabot ang mga hunters, og nadakpan silang tanan. Yun naman siya danger. Too much nga pag-acquire na to, kanabang dapat mas daghan ko kaysa uban. Dapat mas sikat ko kaysa uban. And usay di ta kapansin, nag-build na tag-tower sa pride sa tong heart. And then one day, pag surrender nimo ni Christ, pag paminaw nimo sa sermon, lisod na kayo dakpo ng sermon, kay lisod na kayo surrender sa Ginoo, kay daghan na king nag-hold sa atuang life. Na puno na ta sa mga wrong desire, wrong intention, wrong principles, na puno, nag-sin ang atuang heart. E muna ingon si Christ nga i-check na to ang desire sa atong heart. So the first thing atong hinumduman is dapat dunay attitude sa pagka-humble.
We need to obey and respect authorities sa government, sa work, any places nga na someone nga superior sa imong authority, you need to respect and obey. Wala tayo choice, and then let the Lord promote you or open you another opportunity sa imong life. Now, number 2. The next parable gihatag ni Christ nasa verse 12. The same chapter, Luke chapter 12 verse 14, 12 to 14. Then he also said to him who invited him, when you give a dinner or a supper, do not ask your friends, your brothers, your relatives, nor rich neighbor, lest they also invite you back and you be repaid. 13. But when you give a feast, invite the poor, the maimed, the lame, the blind, and you will be blessed, because they cannot repay you, for you shall be repaid at the resurrection of the just. Now, naghatag og isa ka unique na pud nga illustration si Christ, ingon siya. Now, ayon ninyo sundugan ni literally, tungod kay dili man ni literal ang application. Pero later, atong masabdan unsay purpose, unsay lesson. Ingon ang situation si Christ. Kung mag-invite kag dinner sa imuhang balay, ayaw pang-invite daw og mga silingan, mga dato, mga relatives, kay suklian kanila sa imuhang invitation. Na sila capacity nga musukli daw. Ingon siya, invite nun mga pobre, mga bakol, mga naikapansanan, katong wala gi ikabalos, aron dili ka mag-expect og balos. And then sa verse 14, and you will be blessed because they cannot repay you. You know, ang point din ni Jesus Christ, nga once mo hatag ka heartily. Ang point din is, ayaw og expect og balos. Yes. Muna siya heart sa paghatag. Muna siya paghatag sa usa ka humbled nga heart. Kanabang mutabang bitaw tang wa tay gi-expect bitaw nga balos. Musugot kag sa dili naa gyud sa tong karakter ang paghatag and then pag-expect og balos. Actually naatang anang tanan, makontrol lang nato. Pero ingon si Christ, ayaw na himuang attitude sa imong life. Ang point din ni, nga kung mutabang ta sa pobre, makabus, o nakinahanglan ba ka, or mo-support ba ka ta sa church, ayaw yung isipa nga nihatag ka para balusan ka. Ang humble nga giver, muhatag ka, bisag kinsa imong gitagan, imo tong gi-consider nga para to sa Ginoo. Actually, pag ingon ni Christ nga help the poor, feed the hungry, tagaig mga sinina ang mga kabus, ang paghatag nimo nila, actually paghatag man sa Ginoo. Kinumdum mo one time, si Christ ningon nga, inyo kong gibisitahan sa prisuhan, nakitaan ko ninyo nga hubo, inyo kong gisinaan, gutom ko, inyo kong gipakaon, uhaw ko, inyong gipainom. Ingon din ang mga disciples, Lord, wala man may kabantay nga napriso ka. Wala may kabantay nga nagutom ka o nahubo ka. Ingon si Christ, unsay gihimo niyo sa uban, gihimo ninyo nako. So every time mo extend kag kamot or mo help ka sa ubang tao, hinumdumi gyud ang Ginoo ra gimubalos nimo. And wala gyud kay kung ang tao mo imubalos nimo, you know, dili ka afford ang tao. Pero mas nindot kung ang Ginoo mo imuhatag, beyond pa, labaw pa actually sa imong gihatag. Muna ingon si Christ, it is better to give than to receive. Kay once mo give ka, mas dako ang balos nimo kay ang Ginoo mismo ang mo return sa imong gihatag. Oh, kay kung ikaw mo receive, gikan lang sa tao imong nadawat. Pero kung ikaw ang mo give, gikan sa Ginoo ang imuhang mabalik. Amen. Munang nay blessing sa giving. Now, inumdum ko sa famous nga river sa Bible land, ang Jordan River o ang Dead Sea. Ang Jordan River, usa siya ka-healthy kayo nga river. Nagakuha siya og tubig gikan sa bukid and gina-flow niya ngadto sa Galilee. Kung tanaw nimo ang Jordan River, gipalibutan siya og mga palm trees, mga healthy nga kahoy, and then ay mga healthy nga mga isda ilalom sa tubig. Unlike sa Dead Sea. Ang Dead Sea, name pa lang niya, bati na gid siya paminawon. Gitawag siya Dead Sea kay wa gi living creature mabuhi didto. Bisan ang lumot dili mabuhi,
bisan ang matanom, bisan ang mga butiti, dili, bisan glamok, di, mamatay, makahigop og tubig sa Dead Sea. Tungod kay wala gi beauty, wala gi life actually ang maong sea, or actually river man siya, or more siya lake. Ngano na, tungod kay tanan niyang ma-receive nga tubig gikan sa bukid, wala siya kagawsan. Na-stuck o na-stranded ang water. So tanang hugaw didto ma-preserve hantod mo produce siya og salt munang parat kay ang Dead Sea. Og walay mabuhi sa maong dagat tungod kay walay karilisan. Sige lang siya receive pero wala siya nag-give. And you know what? There are only two kinds of person, believers nga naa nini nga room. Ang Dead Sea nga believer or ang Jordan River nga believer. You know, kung Jordan River ka, dili mo itugot nga mustak sa imuha ang blessing. Imo ginang gina-flow. Hinumdumi, agianan lang kita sa blessing. Kung ang church na project, ang church dunay ministry, hinumduman na to, itagak din sa Ginoo ditso ang provision. You know, kung utagak lagkalit diha ang kwarta, din ipalit na tog lote, ipapalit na tog, pa-construct na tog building, murag managan siguro tagkalit. Pero once ang Ginoo mohatag og project sa ka-church, asa man din niya i-channel ang provision? Sa members. Sa member naman gihapon. Tungod kay once na project para sa Ginoo, once na buluhaton sa Ginoo nga mo demand gyud og material, maging practical ta ha, nata sa city, tagalihok na to kwarta. Pero since dili man ni para nato, para man ni sa Ginoo ka kanindo tra every Sunday magpuyo tagbalay. Di ba? Mga tulog. Pero we're doing this for the glory and honor sa atong God. So para man ni sa Ginoo, sa kay para ni sa Ginoo, siya mo provide og tanang need para iyang balay sa Cebu City ma-establish gyud. And di man niya ihatag diretso ang provision, i-channel niya nimo. So once na project sa church, ang Ginoo expected gina muagi gyud ang blessing nimo. Pero kung imong iungot sa imong mga kamot, then mo nang mahimong Dead Sea ang atong heart. Munang Dead Sea, you know, sa Dead Sea walay bag-o. Wa give fresh nga blessing sa Dead Sea. Tanan diha patay. Pero ang Jordan River, every day fresh good. Nagi bag-o nga blessing mo abot sa Jordan River kay naga-flowing ang water. Muna, kung ma-stuck ang blessing sa Ginoo sa atong life, wala gi bag-o nga mga opportunities. Umo kapansin, daluigod ang Ginoo. Kana bang Lord, gamay naman ni Lord. Lord, alkansi naman ko ni Lord. Lord, kaya atong principle lagi, getting ra gyud. Usay kung mahadlok ta mo lose something for the Lord, mo nang mahimong dead. Mo nang walay mga bag-o nga mga opportunities, walay bag-o nga mga ideas, walay bag-o nga mga promotion. Natong life nagtuyok na lang sa cycle nga mura magipulan na ta. Base natong life murag Dead Sea. Pero kung i-allow ni mo mahimo kang Jordan River, kanabang imo isipon, Lord, dili man ni ako, para man is imong work. Every day, dunay bag-o. Nay bag-ong idea, bag-ong solution, bag-ong promotion. Munang ang uban sa inyo ha, kalit lang nakahunahon bag-o nga negosyo, nakahunahon bag-o na promote lang kalit sa work. Kanabang mga unusual nga things nga nahitabo sa iyong life, nga bag-o. Every morning, nay brand new nga feeling, brand new nga joy. Tungod kay once Jordan River ang imong life, naga-flow. New every morning, ingon pang prophet Jeremiah. Pero once Dead Sea imong life, ay yung expect og new. Puol. Mura gid gihapon na siya. Pero ang tanan mo take og time. You know, ang pride mo ingon, no, alkansi ko. No, wala na ko'y ako. No, wala na mabilin. That's pride. Pero ang humble, yes, Lord, imo maning kuman, then go. Anyway, Lord, mo provide, gihapon ka. So even ang pag-withhold na to sa blessing sa Ginoo is a manifestation of pride. That's number 2. Now, number 3. The third parable, situation, illustration nga gihatag ni Christ is the ignored invitation. Verse 15 down to verse 24. 15, ingon si Christ, now when one of those who sat at the table with him heard these things, he said to him, blessed is he who shall eat bread in the kingdom of God. 16, then he said to him another parable,
A certain man gave a great supper and invited many, 17, and sent his servant at supper time to say to those who were invited, "Come, for all the things are now ready." 18. But they all with one accord began to make excuses. The first said to him, "I have bought a piece of ground and I must go and see it. I ask you to have me excused." 19. And another said, "I have bought 5 yoke of oxen and I am going to test them. I ask you to have me excused." Verse 20. Still another said, "I have married a wife and therefore I cannot come." So si Christ naghatag siya another parable. Ingon siya, nay usa ka tawo nga dato. Gitawag dinig master, gi-address sa diri as master. So nagpicture out ni sa God, ni Christ. And then, ingon siya, nag-prepare siya dako kay nga dinner panihapon. Ingon din ang master sa imong servants, "Okay, adto mo didto. Adto si kuan kay invite nako sila sa usa ka panihapon." First invitation nay specific nga mga tawo nga gipang adto. Niadto ang servants. Niuli ang servants disappointed kay ang mga gipang invite sa master tanan dunay excuses. Tanawan ning excuses kay kining excuses mo ni common nga excuses nimo. Mo nang dili usahay ta maka-surrender sa atong life, mo nang usahay dugay mo grow atong Christian life, dili fruitful atong life tungod aning tulo ka excuses. The first excuse nga gi-mention dinhi is ginvite. "Sir, ginvite kag panihapon sa among master." Unsay unang excuse dinhi? "Brad, ingna imong master palihog, Brad. Nga dili mi maka-attend kay naa mi palitunon nga yuta." Ayun know, unsay asa ni nag-picture out. You know, sa time sa mga Israelites, sa time ni Christ, ang yuta, ang unag yung requirement para maka-start kag business, farming. Farming ang isa sa primary nga source of income, business sa time sa mga apostles. So once na kay farm, na kay yuta, na kay katamnan, na kay katugwayan si mong mga karnero. So ingon din ni, mamalit mo gud mig yuta, tan-awon na mo to kung titulado ba to siya. Ing na lang di mi makaadto. And then ikaduha po ingon siya, "Brad, ing na ang laing invite, nami paliton nga hayop. Nami paliton mga baka, mga camel. Ing na imong amo nga dili mi maka-attend kay mamalit mig hayop." And ikatulo, ningon pa gyud, "Brad, ing na lang imong amo, Brad, di mi maka-attend kay kasal na ko ron. Or maminyo pa ko." And you know, kaning tulo, nag-picture out ni number 1, ang nagpalit dinig yuta, nag-picture out actually sa business. Isa sa reason nga nung ang tao dili makadungog sa gospel tungod sa money concern. Tanawa ang mga tao nga kanang never pa nakadungog ni Christ. Well, siyempre, nata sa city. Unsay common excuses sa mga tao nga nang wa sila time sa pagsimba sa Domingo? Business. Sayang ang kwarta. You know, na-remember sa Mactan, ingon siya, nasa sila bakery, ingon siya nga, sa una Sunday, di gyud siya mo simba, mahalag malate siya, kay sayang daw, kay sa Domingo ang tingkusog sa pan. Kinaman sila sa residential nga area, ang mga tao nagpundos balay, tapulan muluto, magpalit na lagpan. Kusog daw ba sa Sunday? Halos mo dubli daw ba sa Sunday? And you know, one time, naminaw siya preaching, iyang gi-challenge siyang kugulingon. Manirado daw kog Sunday. Gitry niya na nirado siya Sunday. Unang Sunday, lugi. Of course, gamay ra iyang giluto, gamay rang namalit, pag uli naghapon, diha pa namalit. Ikaduhang Sunday, lugi gihapon. Hantod ikatulo, hanimo na niyang attitude, hanimo niyang discipline sa iyang Christian life, bahalag lugi, every Sunday, iyaging gina-close iyang bakery. And you know what karon? Gitagaan siya mga opportunities. Natingala siya, hinihinay-expand yung bakery. Gani, nagplano sila, open na po another branch sa ilahang bakery. Tungod kay iyang gidiscipline iyang heart, ang iyang spiritual life, nga basta Sunday, para gid na sa Ginoo. Para gid na sa Ginoo.
The second excuse din is, namalit silag hayop. You know ang hayop, isa ni sa pag-picture out sa atong mga possessions. Isa sa reason nganong dili ta ka go sa pag-serve sa Ginoo, on and off atong pag-serve sa Ginoo, tungod man sa atong possession. Mahadlok ta sa Sunday mo absent kay sayang sirad-an ang tindahan. Sayang sirad-an ang business. That's possession. You know, dili man problem na siya, pero naagi way. You know, Brother Arnel, kinumdong kong Brother Arnel, kulbaan siya, kay masayan niya sa talisay, dito na siya maggwardya. Pastor, saon na ni Pastor. Mura, gibutang ka dito, ngit-ngit kay nga part, mura ka gi-isolate, mura kag na-COVID. Sakto ba to? Bukid na kay sa talisay. Pastor, di na ko kasimba, kay ngit-ngit ang dalan, maghadlok sa mulig magabi. Ano iyang git-challenge iyang head ba na ninyo? Sir, diri lang ko sir sa Cebu. Makita yung personality ni Brother Arnel nga, mura po ding military, nga ding mangita kog lang trabaho kung di ko nimo dawaton, di ka mo deal sa akong deal. Nahadlok iyang head. Brother Arnel, diha na lang kaskuan laho. Diha lang kas duol. Once sa gidadid to, diha sa gibutang. Once firm gyud kang mubarog gyud nga, Lord, para gid nimo Lord. And bisan pag imong manager, imong supervisor, CEO, imong katubang, once firm ka, sure gyud ka, barugan gyud nimo nga di gyud nimo ibaylo ang Sunday, ang Ginoon may mangitag pamaagi. Ato ginang sabton nga principle. Dili ta kinahanglan nga murabag mahadlok, nga tago-tago. Kung nakita sa Ginoo nga nagyud kay heart mo prioritize niya, He will make a way. Sa katong nagtestimony sa Mactan last anniversary, struggle niya. Kay pagkaayo niya before pa siya na-aksidente, ito na Corinthian sa pusti ba nga natagak. Wag siya time sa Sunday, kay once ma-assign sila Sunday, ilang ting rescue sa mga guba nga linya, 3 months pa siya makabalik og simba. Nagplano na siyang mo resign, nagplano na siyang winani, kay naagid siya heart mo simba. Gipakurintihan lang di siya sa Ginoo. Nakurintihan siya, hapit siya namatay, namon to'y buslot iyang diri. Nibuto to iyang diri, og iyang tiyan, dakog buto iyang tiyan, and then diri pod ni buto ang kuryente. Gikuhaan tog part iyang diri, kay tambok-tambok man to. Gikuag unod, gitapak diri sa iyang abagaw og iyang tiyan. Maghukas to siya, mura to siya si haluman tan-awon. Kanang murabag nay mga kuan iyang unod. Human sa naayo, pila lang ka months, si siya pray na promote si Brother John Ray. Nay mo siyang Inspector Mills. Kailan mo Inspector Mills? Nay mo siyang inspector, og Saturday og Sunday naa na siya time sa Ginoo. Na-promote pagid iyang ranggo, na-promote pagid iyang sweldo, and then maka-held na siya Bible study. Isa na to siya po, may mong Bible study teacher sa Mactan. Yes, once barugan lang gini mo, Lord, di ko gusto mo compromise. Ayaw gid mo ang barrier ang ato ang possessions. Number 3 dinhi, ang third excuse kay gihatag dinhi is ang iyang relationships. Wala sa, isa sa reason nga mo nganong dili ta ka fully commit sa Ginoo tungod biya sa mga relationships. Lisod magong Sunday, Pastor John, kay munay time nga magbanding mi sa family. Munay time nga mananaw mig sini. Mura gini time nga magrest mi sa balay, magtanaw mig movie. Mo gini time, Pastor John, akong wife magluto og cake. Time na namo sa family. Di ba sa Sunday mo may tigluto-luto, tigsuroy-suroy sa SM. Isa na sa nahimong reason nga nung wala time para sa Ginoo. Tanawon sa response sa master. Look at verse 21. Verse 21. So that servant came and reported these things to his master. Unsay gihimo, then the master of the house, being angry, said to his servants, "Go out quickly into the streets and lanes of the city, and bring in here the poor and the maimed and the lame and the blind." And the servant said, "Master, it is done as you have commanded, and still there is room." So ang expression sa master, suko kay siya. Kaya na siya gi-invite and then gibalibaran siya. Hinumduman na to, yes, primarily, ang invitation actually nag-refer ni sa Israel. Ang first gi-offeran gyud sa salvation ang Israel, pero gi-reject sila.
Munang gi-extend sa Ginoo ngadto sa mga blind. O sa time ni Christ, ang mga blind, ang mga maimed, ang mga lame man unang naka-receive sa blessing. And then sadang na-disappoint si Christ. Human sa limited commission, gi-extend niya ang gospel unto all the world sa great commission. Munang ingon din ni, okay, invite ang mga masakiton, ang mga pobre. Ingon din ang servant, Lord, napuno na nagbuta, mura na dihag massage center imong balay. Nanada tanang kiang, tanang bakol, tanang nakapansanan, Lord, napuno. Pero Lord, daghan gapon kayo vacant. Daghan gapon king litson, Lord, di mahurot og kaon. Ingon din ang master. 23, then the master said to the servant, go out into the highways and hedges and compel them to come in, that my house may be filled. For I say to you, that none of those men who were invited shall taste my supper. So first of all, this talks about salvation. If daghan kag excuses para mailhan nimo ang Savior, dili gid ka ma-save. Wala gid salvation sa mga tao nga nagsigig excuse. And you know, ang tao nga nay pride sa iyang heart, nag-focus gid siya sa mga excuses. Busy ko, wa ko'y time, wa ko'y pliti, kapoy, taligsik, ulan, na-eclipse. Bisag unsa na lang itong excuse. Unahimo pang rason ng eclipse nga. Monday man ta itong eclipse. Uy, gamay ra ben nanimba itong eclipse. Ingon pa sa ubang survey kay, di ba Monday? O, sayo kaayo wa ni gawas. Sunday pa lang wa na ni gawas kay dunay eclipse. You know, isa na siya ka-heart sa pride. Ang pride nagsigig ingon, wala na kay time sa imong kagulingon. Sige na lang kag practice og choir. Sige na lang kag arrange sa flowers nya kausara Domingo ra gamiton. Sige na lang mag practice og kanta, sige mag practice og music, ya dugay kay mo manihapon. Wa na kay time sa imong love life. Wa na mo'y date. Wa na mo'y suroy-suroy. You know, taas na kay time sa imong Ginoo. Imuha na pong kaugulingon at timana. You know, pride biya na siya. Kay the more you will spend more time sa ministry, the more biya makita unsa kataas di imong space o imong time para sa imong kaugalingon og sa Ginoo. Once na kay true heart sa pag-serve sa Ginoo des ministry, ma-feel man nimo nga satisfied ka. Bitaw, tigi daw, may kiwa mo puli balik-balik diri every Sunday. You know, mubalik ka sa church, kay ma-feel man nimo nga na something ka mag-gain sa church nga wala sa SM. Wala sa mall, wala sa beach. Tungod kay ang pag-serve na to sa Ginoo, more than material things, spiritual nga abundance, spiritual nga blessing ang promise sa tong Ginoo. Muna nga church hinumdumi gyud. Mapuno nagikag rason, daghan nagikag excuses, mahimo nang babag imong pag-eskwela, imong pagtrabaho, okay lang siguro 1, twice, hangyo, thrice. Pero kung mahimo yung lifestyle nimo nga okay lang dili mo simba tungod sa imong work, tungod sa imong trabaho, isa na gid siya kadako kayo nga manifestation sa pride. Og ingon si Solomon, pride goeth before destruction. Destruction. Again, once mo mention ang Bible og destruction, isa gid siya ka huge, massive, dako gyud nga alarm one day sa imuhang life. So i-check, basin tungod sa pride, muna hinungdan, nga dili kaayo nato makita ang power sa Ginoo sa atuang life. Pride. Ang pride. Again, ang pride, din yung pag-ingon nga, oh, ako'y naghimo ani. Oh, guys, talented kay ko, guys. Guys, kung dili tugod na ako, walay, dili na mao nga pride akong gipasabot. Kay naatay mga pride nga ginatago sa tong heart. Nga dili ta aware nga pride na din na. Nag-promote na kasi mong self instead sa grace sa Ginoo. And hangtod dili na ma-lay down sa altar, hangtod dili na ma-lay down sa Ginoo, mahimo ng barrier hangtod na lang sa second coming ni Christ. Sayang imong potential kung imo lang gubaon tungod sa pride. So this afternoon, gihangyo ti ka. Sige daw. Basin mao na lang na ang wala nimo nasulayan sa imong life. Pastor, nasulayan na nako akong devotional. Nag-pray na ko balik. Nag-Bible reading na ko, Pastor John. Nag-support na ko sa work. Nag-appeal na ko sa choir.
nag-start ako hatag para sa Ginoo, nagtigom na ko para sa ako ang grace giving. Kung na-try ba nimo check imong heart, basin naa nay pride. Again, the greatest sin, ang pinakadako nga kalaban gyud sa grace, ang pride. Pride gyud. Muna pinakahadlok nga sala sa tanang sala. Diha gitagak si Lucifer. Diha gitagak si Lucifer. So pride goeth before destruction. You know, kung maningkamot pa ingon pa si James, mutaas, taas po kag bagsakan. And church, basin mo na reason nganong dili na to makita ang potential, ang beauty, ang joy sa usa ka Christian life. Pwede ta manindog palihog. And this time, taga-idog time imong life. Let us all bow down our heads and close our eyes. Dili ka kinahanglan mo forward para pag-surrender sa imong pride. The only thing you need to do is just close your eyes and silently talk to the Lord. Lord, sama sa prayer ni David, search my heart. Tanawa daw, Lord, akong heart. Basig na ay daghang pride din, Lord. Basig nahimo na kong too much dependence sa akong kagulingon. Basin, Lord, kining mga excuses nga kung gihimo, Lord, nga di ko magamit sa church. Basin, Lord, mo na ni manifestation sa pride. And you know, church, hunaw-naa daw, anak ka sa Dios pero nagtipig kag usa ka sala nga gikaligut-gutan niya nga pride sa imong heart. And gusto sa Ginoo mo work sa imong heart. Gusto niya ma-transform ka. Gusto niya magamit imong potential. Pero naghulat siya one day imong isurrender ng pride sa imong heart. Please, ayaw tagay excuses ang Ginoo. Ayaw siya tagaig rason nga dili ka fully makaserve niya.